Kaila mo ni mga idol sa nganing ano na pa. Uy. Buwa kay mata. Taw, wa kayo. Mo ni tingog og kikikik. Ah, baba niyo. Oo. Dako man nagbaba, mga idol, luto mo gamay na. Oh. Ah, baba niya na. Oh. Ay, baba, baba. Oh. Oh. Ka ng babaw. Oh, yan baba. Oh. Aw uno. Ano maris babaw ang Baba. So, ato lang ni sa ano kaya rin. Buhian lang. Niya hilabtan. So, okay na dal. Oh. So, buhian talang kay. Ala ko nabot mo. Unsa ba pug ka nga mo ba? Ay, butang na lang na, ibutang na lang. Yawa gud. Pangalan ng nanapa. Kikik, mga kikik. Mo ni kikik. Dagan yun nila yung mga bi. Wa ka nang magtingtingog. Gagmay mo kung kikik na tingog kay ta. Amo din na siya day. Mapagkukuan na karon pa ko. Abyan, abyan. Na ining abay. Ah, Ano say kuan? Kikik din ni kikik eh. Maghapon na siyam nanapa. Yawa gud karon pa ko kakakuan na ng mo di pangalan na. Kato.